Ang title ni Mulo, mga leader. Nangunguna. Gundala mafe, gundalad ngila, puno nagsasato. Duna niblaan, nafelan nga lalaga, duga satu, mulo di banwe. Mulo di banwe, mulo muko, mulo di kastabeng, di kapal no ki banwe. Satu mulo tanalekid watag natapsurangan ge di satu glal nalaki mo idaramudu lain watasam gagin ge nak mabengtigen dam gatlo satu mulo mulo Ang nakanindot aning mga kanta ni sir kay wala pa ni sa YouTube. Wala pa gyud siya na expose kaayo sa kadaghanan because sariling composition wherein it needs more information drive that this song talk about the leader. Not all nga mga tao nga nagadumala is they are all leaders. Considering self-ascription. But the real leader is ang mensahe is katong kamlong kanang pag naay problema pangitaan og pagi paano masolusyonan ang problema. Then respected ginarespeto sa community sa mga tao o uban pa nga mga qualities. That's why mao nang explanation sa real nga gitawag nato nga naga dumala or leader. So naghatag yapon og gamayng babala nga dili ang tanan
nga ilang nga ginagpailang leader, they are all real leaders. But it depends on unsa ang ilahang mga qualities nga napaabot dito sa mga ilahang mga constituents. So, makita na sa output. So, muna nga ang message po niya nga gi-explain niya unsang real leader sa ato ang community kay naay daghang na mislead eh. Na mislead sa nagpailang mga leaders po. Qualities of a leader.